Hi guys! Mamahaw rin tag-kamuti, mga ang tag-kamuti. Kamuting orange. Yellow. Aw, yellow di ay. Koreksyonan ako sa pagtes. Pagmata, katinga ko nagkagubot pa sila sa nanay. Damday uwan-uwan, nagkagubot tas uwan-uwan. Kaya gaban wa aslista. Wa na nagkadimaong. Pinirito rao, ma. Wa nung sila pinirito. Ya. Aw, na narago na ibutang. Abot na election 101. Naba-enjoy diha guys. Kari kay Violet, lami di. Pati man lagi kamay. Ipukaw kong nanay kay ato Miss Mercado. Balik og bugas. Balit og bugas. Okay, wala na may bugas. Ma, kasama ka. Ikaw mo drive do? Nana, ako. Why? Ha? Ako. Yung mapalit pa ko. Huwag mo na. Ikaw. No. Kasama ka. Napa man kay vitamins ba? Ug maramang ko palit. Tanay. Si Dodo ra kuno nay. Si Dodo ra kuno. Ikaw mo uban? Ma? Ayo pak diha kay dira ba ka makaagamuti. Pakpak ka gani. Nga ang tagamuti guys. Kim? Wait. Ang parisag kape. Kopi ko blanca. Dilaw ko, ma. Dilaw. Kana ba? Dali na ko kay pagdaligkaan ali na kitang katira ng kuko. Dilaw ko ka. Kape. Nakabulok. Eh. Kari ko no Violet. Lamig Violet. Ano ko no Violet ba ni? Sanawara nagkupak-kupak ra ka dili ka makaon. Tuha lang ha. Wait. Nugita. Gugun. Ibaw gani mo nang imuluto. Diyan Jason nang yung chinilas nga gikas gawas ha. Kaya na nang gibarnisa ng sala. Martiliho na ginanay yung tiil. Ako chinilas. Katawa. Sino gani? Di ka magulikod. Gugun. Nanimaw na kang isda kay pahid sa stilan siya mura mag grade 3 na rabak kabi. Nanaripot. Magbato na og pamatasan kay kapit na madaga. Mo 8 na ka. Buwon. Ha? Ay ha. Pila mo di mong edad ron? 7. Anja. Ini ka July pila. 8. Anja agngipon. Ano mo gati man? Tawag gani ah. Anja. Ang gitsarog. Anja. Gahi pa man gamay. Tapos gahi gamay. Sudlaga tapos nag-umanay. Ning taon ka na ng Bravo day? Mga taisa. Hangman. Di man matilo kong luto, nay. Tilo ka lagi kay mga katil. Putangan nang ipadaplin man ng isda. Kanan ng isda lang. Wala daw ng sudan. Nahuluto. Ngabing arte haman mo.
Abang bata, way ba't gipangkaon. Kaon ako. Kanang isda yan na. Nanghunaw ka, day? Wa, Taysa. Ayay. Kapag. Very good mo. Ano to? May helikopter. Nawa magkapayas antang kuwaon dako ra ba to? Ha? Dapat dari dah. Orang inita pa. Humbok na. Oh, pamahilog na. Lami na isod sa rip. Itong dadto basta tapos kalsada ran dako aman to. Dako dito. Ah. Yung kapag sa pangak ng sa. Puro yahug. Wala din ako. Ala. Kamuti kaya Ala guys. nagtatong kamuti bag bugas. Ala, mabuslot. Ala, buslot jud. Ay! Hindi na pagkasakong bugas sa pagkakasakong. Kuyawa guys. Natusok siya. Nagalisod ko. Yeah guys, 1 down. Tapos na naedad to. Nagprito na pod og saging gapon, piniritong saging karon, piniritong saging na pod among snack ganihapan karon. Saging. Gikan pa ko dari ganias ubos kay da magpapangundoy na nga og itanem may nga malbiri. Ang tagaan giputla na das ubos. Da man pay kapayas dari ubos guys dia. Bawar magmaabot ni na. Arang inita pa, mag alas 4 na. Da. Aray, na hinog naman day pud ni. Oh, humok. Hello pa na hara. Kawa na noong ko. Hara. Do kabuok guys. Nay, kisa nagkuas. Kapadas das dapis kasada, nay. Duro. Ay. Dahil sobrang nagkuhan. Kutsara, be. Ay! Kita ang sarap din ng lugar na. Ano na? Di ang nakuha. Tamis baka ni. Lapit na. Datos ka manang, o agkarang isa, datos ka matihan. Oh guys, nami ako. Yan. Sabi, kaon ko na. Ganaan ko. Arti. Ganaan ko. Ganaan. Kaligo na dato. Hindi. Naganahan ko og kuan ng gamay. Ganahan kag datos. Ti. Tanan ko ing ani na crispy. Crispy ba? Isa na sa repla kay katatay na. Kanya hindi dadari. Di, isa gyapon na. Isa dabe kay kan anag mapugnaw. Ana ra ubos. Nari. Muka saging ay. Naragilimon. Kanta guys. Tamis ni ilan ba kay ara ka orange. Namaningan sige kuno kog kaon may pagkatambok. Gibitot. Lisit pag mo tambok ditso. Kag mayroon kan. Di ka lagi bergerak naman. May nang bash na hanay. Kasi din pa. Ako ra po din. Ikaw basher pug ka na. Ina
Tamis. Man, kada kamarin mana ka jo. Kada kamarin mana ka dan langsung dengan yang dia. Ha? Mahurot nilang dua isa ron kay arang lami ah. Tamis. Hara man ay. Minsan boleh amang duduk ka. Hindi boleh bilang mana. Ay. Put doon pa na yung mga. Yes. Karon pa ko nagkapadas uy sakad-sakad nga say kog panguha. Ni. Dito. Mas lamig jud ni. Kuhan mag-askin di ka ko. Di. Baw ka. Sayo ka. Kailangan ng plastic. Kamura lagi pa makahurot. Ikaw mo pwede mo kaon. Kamur po makahurot sa skindig, mga skindig. Kasi hindi. Wa mo po mo palit. Dodo rin makahurot. Kasi naghatid nila yoyo, Nay. Nay. Ha? Naghatid nila yoyo. Mo ni tiwasa. Ko, babaw ano. Nay. Kari. Aray, madikdikan na tantiin. Hunay. Nay, kisag-kisag din nila yung boy. Sus, ginoo. Yan, kung ditagaan. 100. Taga-asa sila ma. Gusto na, Nay. Taga-asa ani no. Sudlol. Hanggang kapatas ken. Naku. Marapon. Muo ka anja ma. Muo ka. Naku. Kada hapon mo din nabubuan kaya hindi mamatay. Mamang pagka Disney aging hapon mo makanamugo. Kami kapasas in Jawa. Agnawong ni Aisa. Dahil na pagkos malbiri. Pukoy ilis. Te, malbiri te. Malbiri. Okay. Basing mo tanah mo dan eh. Diya ma. Ilok. Mulai gua sugas dari kaya petag. Muna ko sugat. Ma. Kalit ta fish cracker. Diyan na. Namuubo pa ko. Hagbay na mubo na ko. Di magsigig palabig ko anbe. Pitsirya. Manag sarabit. Salit na. Diyan na lagi. Karon ha. Di ko mag-book. Pagalit ko ilis. Isip day po nga magpalit mag-fish. Lisid po. Gapon naman ang sanina. Iwa di kili. Siguro ako silang because one dali ni kutan bidak to siguro po na di nagakay kasi magamay. Bugat na ka uy. Di na ko. Aras sa hatong baldi. Aw, kag ikaw. Hawa dia kay abog. Salamat, salamat eh. Salamat ay. Puro kami dali kay para mahuman na kay pasa na mo pud ni sila. Daghan para ba na? Namubos ako guys. Bye guys.